So, kung ang babae adunay menopause, ang lalaki gitawag og andropause. So, unsa man ning andropause sa lalaki? Ang andropause, posible daw na siya mahitabo sa mga lalaki, kini gitawag og male menopause. Gikan sa edad 30. Hala ka sayo lagi ni. Sayo lagi sa lalaki. Gikan sa edad 30, hinay-hinay na nga muubos ang level. Kaya kung sa atoa ang atoa pa sa babayi, muubos ang level sa estrogen, sa lalaki muubos ang level sa testosterone. 1% matag tuig ang pag-ubos sa testosterone sa usa ka lalaki. So gikan age 30 ha? Gikan age 30. Pag-abot sa edad 70, that's 70 years old, posibleng muubos na ang level sa testosterone ug halos 50%. Tungod kay ingon pa ni Dr. Willie Ong, mas hinay magud ako na ang pag-ubos sa testosterone level sa lalaki compared sa estrogen sa babayi. Mao nang dili kaayo ma-feel sa mga lalaki nga gaubos na diay ang ilahang level sa testosterone.